Thank you. Thank you. Pakpa. Is brought to you by Blue Energy Fuel Station, Taktak Computer Vendor, TCK, The Colon King, Uy Masoy Wine Factory Incorporated, Rescue Ethyl Alcohol, Diramax Capsule, Mas Gahi, Mas Lami, Cherry C Food Supplement Capsule with Camo Extra, Calcium Ascorbate, and Zinc Sulfate. Yo, check mic 1, 2. What's up? So, muna to siya. Yo, what's up? Mayang gabi, kay bye! Ay, mayang gabi, mga bayud! Relax. Alas 9:28, Pebrero 23, 2021. Kumusta nga itong mga palibot diha? Another edition, Martes mga ron, so another edition na po sa atong Buenos Papis, the podcast. Kauban ninyong Papi Bernie Bito. And syempre naman ang Papi Joe. Oh my Yeah! So, mga to guys, dagan salamat sa inyong pag-uban-uban. Bye! Okay, bye! Ay, musta up? Okay na, Erp. Happy Tuesday sa iyo, Erp. Happy Tuesday ka lang. Sa ito ang Buenos Papis. Lagay paspas yung pagkakam. Buot siya ba? Ulan-ulan ba? Nagsiyo tanong sigawas kung ulan ba? Wala Oo, medyo ulan, Erp. Medyo ulan yun eh. Akala, abi na ako, Guan. Abi na ako, feeling lang na ako. Anyway, maayong gabi ka na itong tanan. Dagan na po tayo istoryahan karon. O siyempre, na po tayo mga reaction sa mga panghitabo lately sa mga palibot. First and foremost, mapasalamat nga wa kayo ta mapikto sa grabing bagyo. Sos, thank you Lord. Thank you. Salamat. Pagpag ko nandyan, Papa. May na lang yun kay sus, dili lalim eh. Dili lalim ang kanang kuan. Naitabo sa kuan sa Surigao kay mga naidito mga nagbaha. Kami sa unas mga goy mo ginagid. Anda kong kuan diha. Dakong kanang area na sa Surigao mga goy. Correct. Lami gyud ang mga seafoods diha, pero lami pod ka kay gianan kas bagyo diha. Takol ba mga itong bagyo kay mura mag ni stay put raman to, mura mag ni kuan lang. Hinay lagi. Tabor ni hunong ka jud. Pero gilihis man siya, di ba? Pero wala ginalagi. Apektado ka po lang Surigao. So at least pasalamat ta nga wara pod kay ni padulong diriya sa ato. Hey, salamat. Wala pa lang to ha, pero grabe na ulan din sa ato ha. Bugnaw kayong panahon, pero nakatulog ko kaligo ato ba? Sipo kayo. Katulog ko naligo, gisulit na ko ang ganun ng bugnaw. Ibingaw lagi ko ng bugnaw, kayo iligo. Correct. Anyway, before nato istorya ng atong mga topic, di man mo ang topic di karon so mani nga panos naman Okay, kadyo lang ha, palungon sa nato ni nga topic. Lain di siya pwede sa mapalong. Wala na yung topic. Kaya ato istoryahan karon. Naman ko tayo mga amigo nga di sila kasabot nganong di sila gakahalin labi na sa mga lalaki. Dili sila gakahalin. Tingnan sila ano magiragibuhat naman ako ang tanan. Nganong di mo ko pareha ni Joe Romantico nga dagang kay babae. Sorry. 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 Apil po na ang lalaki. Apil po na lalaki. Both sexes, no? Mo na giingon dia. Mo na tong istoryahan karon. Labi na sa mga lalaki diha, okay ra ko ng mga early 20s pa. Pero kung pareha mo sa mong amigo nga hapit na mag-40, wa pa gyapon mahalin. Ato na istoryahan. Sa mga babae nga nagtanaw karon, mga yung advice. Para sa inyo ha, unsa bay mga butang nga maka-attract sa inyo ha, sa mga lalaki? Ako sa nang mga butang nga maka-attract sa ila. Mga butang nga kadyo lang. Mga butang nga
maka-attract sa lalaki. Ana, pwede mo pilang bayotan eh. Bayot, basta kay bukdo lang, okay naman na. Kani. Ato ning kono be. Pabutang nga ma-attract ang mga babae sa lalaki. Ano ba? Ana. Kana bang unsa ba eh? Kalisod ko kay kasagara English mong gyud ko good. These are the things that make a man attractive to women. Yeah, this is actually my real language like that. So, in English, can you please translate it to Cebuano? Things that make a man attractive to women, like that. Suga ko na. Butang nga maka-attract sa mga babae. Mga butang nga maka-attract lalaki sa lalaki sa mga babae. Unsa man gyud? Di lang sa na to, what is love na lang. What is babae? Di na to kan what is love na lang. Di na to kan. Lain na lang. Actually mga butang nga ganahan sa mga babae sa lalaki. Mga butang nga maka-attract sa mga butang nga maka-attract sa lalaki sa mga babae. Tokyo man. Mga butang nga maka-attract sa mga babae. Sa mga babae, tama ba? Mga butang nga ma-attract ang babae sa lalaki. Ano lang? Babae sa lalaki. Mga butang nga attract sa Matrak ang babae sa lalaki. ma-attract ang babae. Ma-attract ang babae. Ang babae. Yeah. Ang babae. We'd like to apologize Sa- because We're not so familiar with the Cebuano language. I'm so sorry, but we're not so familiar with the Cebuano language. We're just pretending that, we are fluent in Cebuano. Please accept our apology. Yeah. Because the real question here is things that make a man attractive to women. That's basically our question right now. You know what I'm saying? yeah. You know what I'm saying? So, the Bisaya na is mga butang nga ma-attract ang babae sa lalaki. sa lalaki. Yan. Okay. Mga butang nga ma-attract Finally, ang eh, babae. This is final already. Mga butang nga ma-attract ang babae sa lalaki. Tama. Labi na kung 30 tahon na ka. Sakto na. Kaya medyo matured ha. Matured na itong istoryahan. Kalabang pangminyuay na ba? Kano may hanap ito? Kano di na ni-attract high school? High school man ta. Basta kay gwapo. Basta kay varsity. Basta kay nasa banda. Man ta. Kami nga kategory, ibutang na ito ni nanata sa kani nga podcast, majority na naman ta sa mga 25. 25 pataas. Kana ba? Anak. Kami niyo na gyud nga mga Ganang anang medyo posible na nga muna ni imong forever kana. Mga butang nga ma-attract sa kaya kung pagtala ko ang asawa karon, physical appearance magiunan niya na-attract sa ko agad. mo gyud yang giapa sa imo. Sa first day of school pa lang naglaway-laway na siya sa akong personality. Wow. Sa ako abs gyud ang iyang giyo. Wow! So wala yung paglipod-lipod lugar ha. Wala pagpili. Ang giapa sa ako. Sige daw. Pakitubag, pakicomment. Amo nang basahon sa mga nakakuha. Pakishare. Pasensya kayo kung medyo nalangay mi ha. Muna usahay. Ganina pag saka na 100 mo hinay na lang kay walay patience. Sorry. Okay. So nila nga pag ipag-on ni mo or correct. But right now, ano sa niyong kuhan? Uy, kadula na si Farah kay unsaon pagkuha na nasalaag nga listener sa kagahapon ni ang mga winners na ako kagahapon sa akong Blue Energy. Ako na lang ang inyong mga names gina-forward na ako na sa Blue Energy. So tagay gahin mi og at least within the week nga mo contact dili kay di na nako na manggod na control herb kay sila may mo contact. Kay kung pwede pa lang sa Blue Energy na ang marketing na mo contact sa inyo ha. Dili anin lang mag-post gyud ta. Mag-post ta kay lisod mo sa namin tawag nga mo PM lang sila sa Blue Energy kay basi unyag dagan pa uban mo declare nga sila nakadaog. Tawa di ay i-post na ako through ang mga winners. Patience is a virtue lang gamay. Tagay lamig within the week kay di po rin ako ma-pressure ang kuhan. Basta kay marketing ma-receive na nila inyong mga pangalan. Ilan din ang mo-contact sila sa inyo ha. Mga sila sa mga detalye para makadaog din mo. Pasaylo ako sa akong mga sala. Okay, shout out sa ta.
Manyaw sa ta kay Sean Daniel Palarca or DJ Slim, kay Kai Hilwa. Unya na ninyo mga answers. Shout out sa ta. DJ Slim na nag-DJ na karon sa Y Kurat. Sa Kurat. Oh, DJ Slim ha. DJ Slim ha. Ang among gitulo sa mo DJ Slim ha. Be different. Be paiba. Unsa may naka unsay romantic ko ha. unsa may naka DJ Slim pag siya mag-duty nay something unique, nay something different kay kung parehara ka sa ubang mga ga Facebook live, parehara ka sa uban na mga ga DJ karon sa mga community radio, daghan na kay mga community radio karon mga tag 300 watts tay Facebook live lang. Kung mo istorya lang ka na walay something, wala kay segment, walay something different. So may mo lang ka mabutang lang ka sa DJ nga okay ra na okay ra pud nga wala ka diha. Para na ako dire naging ani kong istorya pero nakaribon kog pink. Oh, di ba na something different sa ako karon. Tamura lang ko nakaputi og t-shirt o ni mura ko og agency sa Asia Pro. DJ Slim ana ha. So kung mag-duty ka di maguno ka DJ Slim, unsa may unique nako, unsa may kuan. Kay kung kag mo istorya lang ka ta mag-shout out lang ka. So parehara ka sa uban. Kaya na po karon RP sa una sa radio sa ato is tago mo gud na so di kita magkita. Pa tingog gyud dali pakwelahay og tingog Correct. Pero karon magudis gagamiton na sa mga radio, small radio station ang kanabitong kuan kanang mga Facebook feed. Mo galing. Facebook live. Kaya mo na nang dapat yun nga makita kanila dapat lahi po rin ang pagkuan sa imo di ba? Dapat something different brother ha. Kay si DJ Slim. Kay si DJ Slim na kay talent brother. Mayo ka ni graduate pag yoga. Ako na ba yung gusto? So na ba kayo mga DJ Slim tip ana? Ano yan na ang DJ Slim ang imo ang quote kay para sa mga tambok nga mga quote. Di bali ng mataba, di naman gutom. Karamay ana ba? Ana ha? Okay, sige. Layo. Diretso pa. Ayan. Si Kimpi Malabanan. O yan yung mga answers ha. Si Shang Narbay Zayas. Si Yam Madrid. Si Para K. Si isa pa si Damon Dalton. And shout out kay Lloyd Asibedo. Dili de Optical. Si Joy Martinez. James Emix. Si Isaiah Adana. And si Diding Silmaro, Shemalyn Cast, si Don Roger. Ikampo mo kami. Ikampo mo kami. Huwag mo pa na akong mga nabasa din ni Erp na mga pangalan, Erp. Yan, ito nga din niya. Shout out sa inyo. Sa wala pa naka-share, please, i-share ninyo ato ang Buenos Papis sa inyong mga Facebook pages. Alright. Now na. DJ Slim, I miss you, brother. I-invite rin natin si DJ Slim dire one of our episodes dire ha. Lagi. Alright. So, nanay ba nagsugunog Pwede. Nanay ba nang gatubag ha para sa atong istoryahan mga butang nga ma-attract Answers. ng babae sa laki. But before that, mag-react sa tani Earth. Usa sa mga issue karon pasok. Iyan o. Nakita ni mo na Okay. Tanaw sa Zoom. Nakita ba ni mo ang kuhan? Yeah, kana Erp. Kita ka Earth? Kita na ko niya. Burag init yun sila kang aron nga issue ba no? Muni among latest pick ni namo. Muni among latest pick. Oh, ikaw din, ha? Yung attire sa yung. Ikaw din Earth? Di na Oo, muni ka to muni yung pag-travel na mo gahapon. Oo, nagganun. wala kay shades na Earth. Puli ng shades Earth para i-confirm na to kung mo ba gini. Ay, sa kanila. Dala, ato sa klaro na. Kaya murag mo to na kung amay kadyo lang ha. Atong klarohon kung mo bagid kung siya bagid ni i-confirma na to. May galing na diwa ka naka-brief ka na. Nawala ba sino donate mo sa blind masure? Pasensya kay wala na ko nakita Erp kay nabilin din sa car. Nari sa car. Na siya car. Social. Wala mo gisakyan. Amo din mo ni. Bro nagniwan ni, di ko lang tagyang buhok ni Kuan. Sa imong anak. Oo. Bali, pikas anggol. Bali. Bali. Grabe kayo ni karon nga. Tuugin mo.
Once na ingon gani ko gani, mo gina tinuod gina tanan. Dagay naglagot, ani? Na naglagot kay gusto na nila sagpaon si Derek Ramsey, gusto po na nila sagpaon si Ellen Adarna. Asa mo muna, Bikel? First and foremost, nagbulag naman sila mga uyab. Tapos, single naman sila. So, sa problema, legit, ilang palaguban. Dili mo po sila minyo. Oh, sus. So, alam mo, kaya mo na appeal sa listahan ni Derek Ramsey. Bago tayo kita itong vlog niya, Brad, no, ngayang surprise yung uyab, di ba? Ako basag. Sige, Basag ang tingog. kita kwado. Basag daw ang tingog. Basag ang tingog ang kuhan yun ko. Basagon yun ko kuhan. Mo na gina ah. Gasinggit yun ko kay. Gasinggit yun ko kay. Okay, check. 1, 2. Hey, check. Hey, huwag mo na ni-epic na kung bulyum-bulyum di. Naman na gyapon pagkaway nada. Nabigyan mo ni. Check 1, 2, 3, 4. Ay, ano kay I mean may Lasya, si Carl Basalio. Aha. While si Ma'am Riza Galaura sa may Canada Zone 1. Salamat. Okay. So again, balikan nato ning issue. First and foremost, puro po sila single, way problema. Nganong maglagot man gyud mo nga kung bag-o lang nagbulag makauyab dayon, nganong mag-react man gyud mo? Nalagi ba mga tao nga dali ra naka-move on? Nalagi ba mga tao nga paghuman, okay man nilang panagbulag ni next. Sa bagay, mga itsurahan man sila, ilang man ang mga live, di man po sila minyo, o di. Pero bro, dating ninyo man ni si Derek Ramsey, nung mubitang wala sila nagkasal ni Angelica Panganiban, di ba? Hindi, wala ko ka ano. Medyo showbiz kay niya, Wala mga pa. showbiz kay Tanya. Ay, masaktuhan gid siya ni, kuha na ni ba, Derek Ramsey, kay hanginon pa bigya po ni. Oo. Frisbee, wala. Frisbee ba yan yung Frisbee duwa na, ni? oo. Di ba? Na sila video nga, nagdungan sila o kuhan. Nag-exercise sila doon ni Ellen Adal. May kaya na mag-skipping rope na si Ellen Adal na. Bukan, exercise silang duwa. Exercise sila doon, bro. Sabi si Maring Ellen ba eh. Ay. Bilib ko sa iya ba eh. Yabutan bro. Muna daga kay nag-react na kay grabe mo na siya ba kay sa kang kuha na po siya ni Padulong. Ay namo. Ay mo palag diha. Nag-comfort naman na si Derek. Suya lang mo. Ako ba yung ako ba yung version niya Derek Tamsi? Tambok na sexy. Derek Tamsi. So, wala tayo mabuhat niya. Dawato na tong kamatuoran nga. Nawata na. Sa amoy. Move on na mo. Nabubuo na na. Kumana si John Lloyd. John Lloyd siya. Atangan na to si Derek Ramsey na po na magpataas og buhok na maglakaw-lakaw dito si Cebu. Kamura nagsalimo ang paguman. Ito na po ng atangan niya. Siya na po yung magsalimo. Atangan. Sakay sa jeep, siya na po. Siya na po yung May lain pa. Tama, no? So, okay na, ha? Ayun na magpalag di ang awa mo na pili, ha? Oh, di. Kuan man, saan tamang yun? Wa man yun mo ni Kuan, o di. Sumura to, K-bye. Oh. Nawala. Daga mo kayo mga Kuan, medyo silo sila sa kagwapan ni Ellen Adarna. Pasensya na kayo, nakakuan man. At least man si tawagan ni guwapa man, makapili og sakto. Ha? Makapili sakto. So, ayun na mo ugwan dia. Ayun na mo pagpalag dia, ha? Okay, balik ta sa atong question and answer portion. Okay, muna atong pangutana. Mga buta nga maka-attract sa babae. Sa babae, maka-attract. Nga ma-attract. Mga buta nga ma-attract ang babae sa lalaki. O atong istorya na ni is matured niya. Dili taning mga medyo binataot, ha? Kanang mga pang forever ba nga mga description, ha? Sige daw, before ko maghatag sa ato pong mga tubag diri, pakibasa uban dia, Erp. Yan, aton basahon din niya kailangan. Ingon din ni Tribor Coloma, ang iro dili gyud mahimong iring. Ang iro dili mahimong iring. Ayan, wow. Abira na ako Amerikano si Idol Joe Mandy ay bitaw. Ay, salamat. If you post... Kita ganata sa yung appreciation, ma'am, pero we need cash. Grabe.
Sa kalisod sa panahon, getuan gyud ko sa bangko, eh. Ah, Ang kooperatiba, getuan gyud ko sa bangko. Sir, kanang atong loan na to, sir ba? Ang nakalami lang yung fairness aning kooperatiba ba? Kaya pwede ra mahangyo ba? Pwede ra maistorya. Muna yung nakalami sa mga ko. Bambusa ka mo na nagsugon mong negosyo ginagmay. Mas better ito mo sa cooperative bank. Kaya at least part owner pa mo, napa mo dividendo. Every year napa mo ibahin sa kita sa bangko. Muna yung nakalami ba? Tayin-tayin na pa yan na. Dahil na po kayo meron nun. At least ignoran din ka nga, sir. I-reconstruct na lang nato ni. Murag nahulog nga murag irilon na po ba? Nana po ning word nga rilon lagi eh. Galaba daw ang ulo ana. Pero at least mugama imong monthly, ma-extend ang imong pagbayad. Ana na lang yun, pastilan. May magkano kay murag di man siguro kagalagdon og bangko diha. ha? May makada kay murag di man siguro kagalagdon og bangko diha. Nay, walay galaka ka bangko, kanalay bangko din. Aw sa bakay. Kara ang bangko din. Aw. Imo man gidulog ang bangko gud. Sige na, basa nga, basa. Yeah, basta ta sa uban be kanila nga. Stable work, ingon ni Zhang Zayas Erp, stable work, know his priorities in life, maginoo pero medyo bastos in a nice talking way para na ay twist dili board in the house. Mayang gusto. Ikimpi, abri yung malabanan, lalaki ni siya, no? Ay yung ingon na, butang nga maka-attract sa mga pagkakaroon sa mga babae kay mga dagkog tiyan. Muro nang ganahan sa mga babae karon Erp, dagkog tiyan. Kay matod pa sa uban, ang tunay na lalaki dakog tiyan. Kay ang mga naay abs karon mga yoya na daw. Oh, grabe siya. Bitter kay walay abs. Wala Kaya ka singana din ka. Si Siyang Narbay Zayas, stable ang work, knows his priority. Medyo bastos para dili kay board. Ayan, basa na rin ako ganina. And, isa pa be? Kailangan, Sige daw, mga babae, pag-share And- para. Ang uban mga lalaki po na nga Mga babae, single. babae. Tanawan ninyo dito sa mga purpose ninyo, ha? Klaro kayo ang maka-attract yun sa mga babae katong dako og L. L? Lugod. lugod. Dapat jud maayjud ka mo istorya para ma-attract jud. Jeff meets Hamurol. Aha. Family-oriented, importante, tapos taason og height, bagag kilay ka ng walay loan. Delikado tani, sa tamangging nga naman tay, kisabay walay loan karon. Hello ko diya kan Kay Hilwa. Hi Kay. Salamat sa pag-share sa among live. Okay. Salamat. Usa sa mga, sa ito ibang gisulti ka na na purpose mo na, Erp. Kani ato nakita. First, dapat ikaw lalaki, a man that has a purpose. Maka-attract na sa mga babae kung ikaw is kanang usa ka lalaki nga kanabitang na kay purpose ani nga kalibutan. Kanabitang na ubang na kanabitang willing mo volunteer sa mga butang after sa iyang mga trabaho guban pa kay para nasay kanang buhaton. Kay murag ibutang nato na siya advokasya. Kana na siya kuan nga mutabang sa isip. Whatever is that, nga kanang murag iyang gamiton iyang kaugalingon para mapuslan siya. Kay kabalo siya nga nako ni kalibutan na kay na ako'y purpose. Number one na siya nga ang usa ka lalaki kana nga klase nga butang maka-attract na sa mga babae. Number two, a man that can fix things, mga tao, mga lalaki nga kanabang kanabitong namang ibang lalaki puno nga mura bitog mubitang uban sawayo ng ubang mga mamasboy. Maglumalumaw minyo pag ando ni dito des mama mo puyo tapos mangayo di dito di ay tama di yapon ATM. Ay tama ana kanami ana bitaw. Magsalig di yapon sa mama kana bitong papurma-purma nindot siya kuan apil-apil pagbike palit og mga accessories tang ending day ka mangayo pa di yapon sa mama. Pandamay ni kalakihan eh.
Ha? Kailangan medyo... Kaya ka din na ba? Huwag kita ka-experience na ba? Kaya mga babae man good earth, Kanang mga bata-bata pa tao. dili man tanan, but majority sa mga babae, kaka-attract sila sa mga lalaki na kanang mga independent ba? Kada bang dili man diretso dato ning lakiha. Kugi. Oo, pero nakita nila nga kugihan. Kugihan. Yan. Mao na ang usa, ikaduha na nga mga butang na maka-attract sa babae, ang babae sa lalaki. So kamo mga lalaki, dapat tingnan mo dating. Number 3, kanigyon, usasad sa mga butang dali ra matrak ang babae ka ng mga lalaki nga ga-care sa ilang pamilya. Kanang mayo kay mo care sa ilang mga lulog-lula. Kana. Mayo mo care sa ilang mga igsuon. Kana. Diyan na ka nga mga level. For example, di kay kabati kag naong. Di kay kagwapo. Pasaylo kami sa word ha. Pasaylo kami sa word ng mga batig naong ha. For example, medyo di kay kagwapo. Pero kabalo ka nga family-oriented ka. Paningkamot yun nga kana siya ma-invite nimo sa birthday or fiesta sa inyong balay. Pag medyo ma-invite na nimo siya, dito na mo dalon sa balay. Pagitang gilas din kaya. Dito na niya makita nga, hala, putam lagi ni siya nga anak ko, kay loving kay siyang mama, siyang papa, pero kay siyang mama papa. Kaya siyang lola, ana, siyang mga pag-umangkon, may ba na siya mo alaga, arsa-arsa. Ay, wala na. Katungi mong pagkabating na wong, medyo matabunan na gamay sa kinaiya dayon. Pero mo lagi, ang problema na musugot basad na nga madala ka dito silang balay. Kaya hadlok magagdagway. So again, kung ikaw na ani nga karakter nga medyo mapagmahal ka sa pamilya or mapagmahal ka sa kuan, paningkamuti nga na mga event sa balay nga madala nimo na imong crush or imong gipanguyaban, kamo din na mo ipakita nga ikaw labing o buutan sa imong mga ginikanan. Ay wala, bugto. Hinay-hinay mabugto ang pantian ng bayhana. Comment lang mo da kung mo agree mo ha. Okay? Yan ang tirada da. Sunod! Ang ganahan sa mga babae so sa kalaki ka ng lalaki nga kanang adunay dakog damgo. Adunay damgo. Puro sa damgo. Dakog damgo pero naningkamot po nga makabot ang damgo. So again, Pwede. Again, namin ba mga babae nga, siyempre mahilig gusto sila nga adunahan. Baka di pa ka-adunahan karon, pero dako kay ka mangandoy ka, grabe kay kag damgo. Kung makita na sa babae nga, in fairness ka lang, wala kay sakyanan ha, ga-jeep-jeep lang sa takaroon na, pero nakita na ko nga grabe mong damgo. O nakita na ko nga ningkamot yung nga makabot ng damgo, ay, bugto na. Ha? So again, kailangan ingana. Kanang na goal, dili kay sige lang kag inom da. Wapo ginagalang na plano ba sa future good earth ba? Di ba? Ang ilang mapili bitaw labi na inanang ang mga edad, minyo na gyud. Dapat katong piliun nila nga dili lang padaghanay abs. Dapat kato pong naay mga mga goals ba? Kanang mga abs, kuan na siya, nang icing ra na sa cake. Icing. Buro ba ka na mo palit kag cake or ang primero yun imong tanahon, kato magitong lamig design, di ba? Kaya di mo na matilawan ang cake. Ano mo anak ka ba? Mato kag bikiri. Tapos, mamili ka kung siya paliton nga cake. Ang pinakaunag yun, siyempre, sa design sa gyuga. Uy, kani lami tanahon. Ay, kani murag lami ni sa tanahon o ganang kuhan. Ay, kani murag lami ni color. Kani murag simple ra ang design. Kung sa tao na, kung sa lalaki na or sa babae na, pagtanong sa lalaki, mo na mga icing sa mga cake sa design, kana inyong abs, inyong mga height, inyong kaputi, kana inyong bangas, kana yung mga bigote, kanang kataluy-toy sa inyong ilong, mo na siyang icing to the cake. So medyo advantage yung kung gwapo, mo nang advantage na mo ni Earth.
Medyo Ay, may madamay-damay ta na ba? Madamay-damay ta. kanang kandiis na to pagkitaan na pak big tea Pag na. smile pa lang na sa una, pag sayaw pa lang ang Earth, maggawas ng kandiis, wala na. Pusa na. Karon siyempre kung gikuha na ka medyo advantage ko na ko. Pero kung wala na icing, dito na nita magdaog karon sa nay ubang gwapong design pero pagkaon na ni tabang man oy. Ay lupyak man day ni yan. Dito na. Nangayabo nang angay mga yabo. So dito na ka madaog kung ay kani nga tao di kay gwapo pero gwapo kay istorya ho. So pag istorya, isang istoryahan about sa mga goals, mga dreams niya. Dago para sa uba mga Sure babae, majority na medyo sexy na siya. Sige ka mo da, share mo, tubag. Matambunan, sabi, mangita pa ko din pa. Stable work, ang uban. Sige, be, share pa mo, be. Butang na maka-attract sa pagkakaroon ng mga bahay. Kaya, yan, dagugtiyan. Sense of humor, ug naay pangandoy sa kinabuhi. Nabasa rin mo, ang usa sa maka-attract sa mga girls. Oh, see, kanang pangandoy sa kinabuhi. Oh, see? Kanang mga dreamer. Na men, ingon pa ni Damon Dalton, obvious, power, men with power are attractive. They get the best looking girls. Kasi pa yun na din hello, good evening. Okay, halos mga nasa US karon si Ma'am Joy Martinez. Isa pa sa mana sa Kuwait. Yan, halos sa inyong tanan diha. Kasi pa na din di kayo klaro ang audio ni Sir Joe. Ano sa niya? Okay na ako na adjust. Okay na. Yan, mo pa ni siya. Sige, be, comment pa mo sa uban. Comment pa mo sa uban. Okay. Kung sige mga kuan. Panayong ta. Para ma-attract ang babae sa laki. Siyempre, usag yun sa tila na ilang pod na makatras sa mga lalaki. Ito mga lalaki nga medyo decenter, medyo na-class, medyo gentleman. Di na ito na ikadinay nga mas majority, dagang yung matra ka ng klase ng mga lalaki, kanang muabri sa portahan, kanang may ngana, kanang medyo formal man ang dating, medyo, medyo, mas dako yun ang porsyento nga medyo mas maka-attract na yung ngana. O siyempre, ang mga babae, gananan ng mga lalaki nga dili ka kahadlok, o ka na ba mo istorya yun sa unsay ilang gibati. Dili man kailangan murag isog yung kayo, ha? Pero kanabang mo express ba? Kabalo mo express sa ilang mga selves. Kanabang kabalo mo express kung sa ilang gusto, kung sa ilang ganahan, kanang may ngana. Mo na ang dating diya sa mga, para sa ubang mga babae, kana mo inindot. Isa pa! Makalern mo niya. Be? Sige. Siyempre, at ako lang na ang ganahan po sa mga level up na niya, siyempre, katong mga lalaki nga maayo mo maniobra. Maniobra? Labi na dito, maniobra dito sa kama. Dawato na natong kamatuoran nga, siyempre, medyo attractive yun na dili kay ka ng mukiyo lang, mushoot, then okay, humana. Usasad na sa mamunang mo na matingala mo, basin na one time, nakatesting mo one night stand, pag utro na, yawa na din mo reply ang babae. Natingala ka nga ang babae, yawa na din mo text. Pag utro ni mo text, musta, kaya ni function ni mo ikadong ulo, gireply ka, who you? Or nag-change number. Aminin na natin, attractive ka na sa mga babae dito. Kato medyo may sagyug ka mo, kuhan. Dili mo na ingon, do, mayon sila nga padako ay, pwede. Pero anggol-anggol mo na. Kanang yung maayo mo, kanang satisfied, di ba? Kanang sakto, di ba? Kanang bang maayo mo care. Kanang, di ba? Mga foreplay. May mo care yun. Mo foreplay. Parang, himuon yun niya tanan niya para malingaw. Ayan. Kaya naman kung mga uban lalaki nga, ilang yun ako na ilara mga kaugalingon. Basta kay malamian lang sila, bubuto lang sila, umana ko, bahala ka na, bayhana ka. Wa sila magunahuna, nga dapat ka ng bayhana, mauna sa na siya, dapat siya po, mabuto po. Dili kay ikaw rin, sige, buto niya. Dapat siya mo paunahon, di ba? Oo, siya po na, tinuod na siya. Tapos kung kuhan ka, na mga foreplay diya. Ana gitirada diya, ha?
May na magklaro kay tinuod gyud na siya magmatter gyud na ang performance sa tinud anay lang. I'm sure dagay nakarelate na ubang mga lalaki diha nga nakatisting, nakalusot. O siguro kitistingan na po kas bae. After wala na di na mo reply, di na mo sugot, di na wala na madagan na si sumangil. Malamang it's either wala malingaw sa imong performance o basig nanimaho. Proper hygiene po, basig nanimaho na i-johors. Correct. Kanang kuan ba kanang bitaw nga may moalaga sa kaugalingon dapat nga munang usa sa ganahan sa mga babae pod. Correct. Limpyado nga mga lalaki. Limpyado, ha? Oh. Kung naman galing na at least na i-bandage. Lain na siya. Siyempre, usapon sa mga makatrack sa babae ng mga lalaki, siyempre katong mga lalaki sa upang gingon with manners. Manners. O sa definition sa manners, manners that have mass and occupying space. Matter dito. Sorry. Matter man daw. Kanabang napa, I May don't know. matinahuron. Napabal nagyapon karon kay mga millennial ra ba karon di na kabalo mo amin, di na kabalo mo taho, di na kabalo mo Hey tindog. naman, hey. Kay Fist bump naman yung buka naman. Fist bump naman. na naman di naman kay depresyon na sa ato ba mabisita ta. Neto tas balay sa tong classmate tapos mabot ang ginikanan mo tindog kita bay. Ma'am te ayate mayong gabi ana ba. Kung makita na nimo nga kaning nga tao gipadako gining may pamatasan okay mo bless man gid ayon. Ngayon bang mga millennial karon di na Correct. mo din mo tanaw lang May pagkakuan sa pamilya. doon na magpapasosyal. Hi, Hey tita. naman, hey. Hi, tito. Ana raman na siya. Kala Ikaw bitaw. na, mukuan pa, biso-biso. Oo. Kala wala amin. Fist ba? Fist bump. Fist bump. Fist bump. Kana Ana bang, naman? kana mga lalaki Appear. ba nga mutahod ba o mga senior ba? Kana bang na manners? Kanang dawi ka mukaon. Dili ka. Kana medyo attractive sa Ay, na. usap-usap yun sa kanaanan ba? Oh. Lalaki nga medyo confident, pero dili po ang bugiro. Attractive sana sa mga girls, kanang confident ka, pero dili po to the extent nga ang bugiro ra po ang dating. Murag tumat sa pugayo. Mati kay nga laki. Dili po rin na ka na pong alam ang lahat. Ay, ba- Napot tayo mga lalaki kayo lang, alam ang lahat. Pandamay. Mr. Know-It-All. Oh, Mr. Know-It-All ka ba? Labi sana doklon sa... Ha? Dili, kana sakto lang. Sakto lang. Siyempre, dili ta pasok or mga lalaki with sense of humor. Kanang ganahan magpakatawa. Tapos, kanang joke-joke na mga yan, mga tirada diya ba? Sis, ay pag nilawsi diya. Pero maloy sabi ko na ubang lalaki ba ayaw sa inyo pugsa kung wag mo yung sense of humor ay sa inyo pugsa nga mag-ginokyer. Kaya mahimo lang mong kiko. Kanang sakto lang po nga level nga sa imo po nga level. Kaya mag-iuban, siyempre, nasuya sila sa amigo ko, grabe siya ba, grabe sa sense of humor, nag-joke siya. So karon iyang gigamit, sabi siya kabalo, kaya sa ba ang joke, depende ba na sa delivery. So siya karon nag-joke mo siya dito sa iyang gipanguyaban, sabi siya dili sa joker. Ang resulta na pangit ang delivery, ang pag-istorya so nahitabo, medyo na ano na noon. Nalawla na. Lausin na noon, na corny na noon. Ay, corny siya. Na-turn off na nun siya noon. Na-turn off na nun siya. My God, sana ba ginapagka-joke ni Bernie? Oy, kaniya. Ang attractive po daw ng mga lalaki, kana mga lalaki nga isog, pero mudawat sa mga panahon kung sayop sila. Tinood. Dili po sa Mapagkumbaba dili ng po mga sa lalaki. dili po sa lahat na kanang major na kanang dinagko lang makasalabang ko say natay malimta, nakalimutan sa birthday, nakalimutan ang mga ginagmay, pwede na. Basta ka ipasaylo ako kanang mga lalaki nga na mo admit. Kana ba di masyadong magarbo ba? Kana medyo Wala yun ako remember ang atong anniversary. Nalimtan ako tong first na to nga kuan bitaw. Sa tong adlaw. First na ko kana. Nabangga. Well, sa bagay, human as we are, we commit mistakes. Ano raman na? If maka-admit ako sa kalalaki sa iyang mga wrongdoings or mga ngana, okay ra na. At least honest ka, ang mga babae na ma-attract sa imo ha. Siyempre,
attractive po sa mga babae kanang mga bright. Pero dili ingon na kailangan valedictorian ha, dili ingon nga mga PhD gila, dili. Kana lang yung kana po makahisgot sa ba, kana makasumpay sa ba. Nay kahibalo. Oo. Oh. Kaya usay pareha na sa ato, na po yung mga babae nga usahay, gwapa lang yun, way utok. Kanang bitong mga critical kanang mga after sex na conversation. Di man na makita, pag abot mo sa istorya, pag binirahay, pag umana dayon, kamulo sa gap sa tagap-gap. Kay wa pa mo talab ang Bira Max capsule. Medyo anasa ka, pinahida-hida sa mong dughan or gidulaan ang imong mga buhok sa mong dughan or tapos dito rin na sa mga topic-topic sa dayon, agay dito na dayon. Nagiuban nga gwapa lang puti hamis pero pag storya na hoy, boom bells. Bugokon, di ka Ano lang istorya bi? Ano lang istorya bi? Ano lang istorya bi? Umuuma na lang ibi. And the same nga po na sa mga babae. Istorya. Ay na po istorya. Okay. Oto i-share na ko loob. Parang nga po na sa mga babae. I'm sure nainga na po ng mga girls. After sex conversation, ang lalaki kay nga. Morbito nga galagat lang mata. Magstorya mo about ang mga politics, mga current issues. Dili ka relate sa Di ka relate. So din bawaan niya ni. Wala lang. Sige lang pagwapa. Sige lang papurma. Sige lang pagwapo. Pero pag magstorya ka about serious topic, nga. Hala. Yabo. Wala na. Yabo ng may anak. Makatiming ka o ka na medyo Siyempre, usapon sa maka-attract sa mga babae. Kani mga lalaki nga mahilig ko pa-surprise, morning wala sa ako, ada. Adi, na one time, naka-surprise. Ito nakasala ko, na-surprise siya. Lahi ba ito nga surprise? Lahi ito nga surprise? Lahi ba ito ka surprise? Oo. Lahi ito kay maraguan do siya. Makalagot ni surprise. Bubuto nga pagka-surprise. Hantod karong gaantos ko ato nga surprise. Kana mga... Di gini malimtan. Dili po ni surprise na kanang uban na kanang effort nga mo adto sa kwarto kay mamutang og mga petals, mga balloon, mga na okay para siya pero kanabang mga surprise ba nga wa niya gi-expect nga imong buhaton ni ani kanang ba dili na po kanang basig sa mga surprise nang kanang mabutang-butang kag tarpaulin birthday, birthday na gyud. Dili man siya. Kanang something lang. Bisan mga ginagmay lang ang mga surprises ba. Nga ma-amaze siya kalit ba nga. Hala, sa inyong kanugay. Hala, muda ko pa din ha. Abi na ko maximum na to. Hala, naigi ka. Disang ko lagi. Surprise. Surprise. Or pagkuratan mo sa lahi ng mga bagag ni Pasa. Hoy! Itubol ko. Surprise. Siyempre, Brad. Uy, attractive sana, Brad. I'm sure mag-agree akong asawa ni mga lalaki nga kabalo mo luto. Samot akong lami pagin mo luto. Yan. Ikaw ba, galuto ba ka, Herb? Babaeng inana, no? Ikaw ba, galuto ba ka, Herb? Naputol ang Zoom. Ano na ako hilig ko dyan? Asa? Magagapan ako hilig ron, luto-luto na. Luto-luto na. So far, okay naman. Kung luto ko niya rin. May ko actually mo luto. Wow! Lami may ginawa. Lamisan. Wala gini barba. Wala gini. Nasa linya sa Zoom ang imong asawa karon mayong gabi. Tinood ba gid ni? Tinood ba galuto ni siya? Kay kasagaran mga picture sa mong nilutuan imong asawa may galuto. Pero na ko yung mga luto yun nga. Unsay mong ginaluto nga medyo gaganahan si Mrs. Adobo. Dili basic ha? Manok. Adobo pork. Dili. Adobo na pod. Unsa ka klaseng adobo? Pinasabaw ni Herb o pinamala ni Herb?
Puro adobo. Nay, pwede pinasabaw pinamala. Pinamala. Sabaw og pinamala. Puro And de- kanang puro mga de- pinaitos na mga pork adobo. So Puro na, adobo. Unya na din tapos, adobo dayon. adobo na yun. Okay, okay. Di sabaw na sabaw. Tapos adobo. Sabaw. Sabaw. Tapos usay-pod pagkagabi adobo. Wow! Diba? At least variety. At least variety. Oo. Adobo nga manok sa buntag. Pork adobo sa udto. Oh. Di ba? Oh. Ang gabi na yun, adobo na po dayon nga pork o Swerte pork kayo, at least, chicken. swerte Sagol kayo na. mga asawa. Sagol na. Kaya at least, bro, dagan kayo mga klase-klase nga ginaluto ba? Sagol. Pagkabuntag, next day, pinabasa man to sa the other day, pinamala na po niya adobo sa next day. Oo. Siyempre, ang makadugang, ang attraction sa lalaki, dili dapat na muhunong earth sa kanang pag-uyab-uyab lang. Tuloy-tuloy na, dapat bisag ninyo mo attractive yapon ka sa imong partner. That's why you have to be a man that is an amazing dad. Raybor kami. Yeah. A man that is, what is that? What is A that? man that is an amazing dad. The question is, Raybor, is your dad amazing? Uy, tubag kay taga-taga 1.5. Gaya makari ako eh. Yes. Kwarta-kwarta lagi din ang nagal. Kwarta-kwarta lagi din. Kwartahay lagi din ni Kwartahe lagi din ni Day, ha? Dapat Kwartahay amazing. lagi din ni. Amazing nga ba? Allowance, oh. Willing ba ka mo ilis o mga diaper, kana? Willing ba ka mo bilar, uban sa imong asawa? Kasi gigila, kanang may ana ba? Willing ba ka mo bit-bit sa bibiron, bisag na mo sa mall, ana? Niagi ba kita na, nibit-bit ba kita tumbag nga daghan kay bibiron? Agi daw eh. Biberon, diaper, bumili sa diaper sa di ba? Yes. Unay sakto. Kalapong, Lucky na naka-pink. Lucky daw nga naka-pink og headband erp nga Ay! ribbon. Amazing daw na. amazing na siya. Kanang pabayot-bayot pero mutilap. Amazing pod ko ang lalaki ko. Attractive po ng lalaki ko na Fortuner. Wow! Take note, gikasan na, gikasan. Kaila mo kani? Gikasan na. Gikasan na. Pero gipangita sa OIC, kada kugutang. Hoy, kanang lalaki po doon na makamotivate ka na, attractive po na sa mga babae. Kanang makamotivate ka sa laing tao. Pwede na siya. Kanang mga lalaki daw nga muhipos o basura, kana. Attractive Ay, daw na, normal na to attractive na. gabuhaton doon. Attractive daw na. Kanang mugukod sa mumata og sayo, labi na og na schedule sa ting basura kung madungga na ang kuan. Dump truck na basura. Madungga na. Kalit lang murag daman ba? Ay, damay ang basura. Correct. Og siyempre, usa na sa akong ginaguna-una, siyempre kanang yung lalaki or na supportive or kanang bitang willing nga musabot or mulab kung unsa man ang ilang mga partner o kung unsa man ilang mga differences. Mo gini pinaka-the best sa tanan. Mo na para na akong pinaka-the best sa tanan. Again, kamong mga lalaki diya, nga feeling ninyo dili kay ko nga ni kagwapo yan na. Sa tinunan na ilang, dawa to ka matuoran. Sa ako panggingon ka ganina, kanang kagwapo, sexy, niwang, medyo advantage yun na sila. Kay, ang primero mo describe so sa katao, ang mata man yun. Dako nga mata. Sama ni mo, Erp. Hoy. Ang mata man yun. So, it's really normal nga ma-attract, pabor yun na sa mga itsuraan, kanang, for example, duha mo kalalaki, puro mo single, tapos namoy nagustuhan, tapos siya mas nai-abs, ikaw wala. Dawato ni mong kamatuoran nga medyo mas una yun na ma-attract dito sa nai-abs. So, sa ibuhaton, dito din ka mangita sa, ayaw din ka discourage po, mangita din ka dito sa, base na dito rin ka sa mga may dikay kamo istorya or sa imong mga damgo, sa imong daway kamo istorya sa kung sa sulod sa imong kasing-kasing, dito rin imo dayon daugon. Imong kinaiya, family-oriented man di ka na. Dito nimo i-focus. Pero ang problema, kung imong amigo, gwapo pa,
tabuutan pag family oriented. Oh, ayaw na pag-uban-uban niya, lakaw na. Nanasaya tanan, sana all. Ano isang istorya ha? Pag nga na gali, nanasaya ang tanan, gwapo, pabuutan pa, luglugan na ang liog. Ikaw na. Oh. Pangita na dito bubiraan ha? Ipapatay na, ipahipos na ha. Oh, ipabulag-bulag ha, ibulag-bulag. Samot ba kayo? Bako. Si Trevor, natrak ba ka akong asawa nga ako may tinglabay basura diris balay? Tingluto, tinglaba, tinglimpyo, ako pag yung tingbantay sa bata. Lah! Grabe ba si Robert, brother Robert? Grabe Ikaw na ba? Ikaw na. Ikaw na ba? Si Aimee, laki nga na initiative, makita na wa na tiwas, wa na himo sa bai, siya na mulihog diretso di ignan kay nakasabot sa butang pa lang. Pwede. Kanang malakas ang sex appeal. O si sex appeal? Basin sex appeal? Sex appeal siguro, kanang pag na-sex, mag-appeal. Appear din. Appear, disappear. Dili, katong kamulog sex, magsigig appeal. Kana mo nang lakas og sex appeal. Kusgan sa iyang panglantaw sa giatubang hangtod sa katumuyan sa kinabuhi. Pero sa karon sa tinod lang, mas attractive ang girl sa naay four wheels. Siyempre, kanang mga motor, mga four wheels, mo gyapon na siya, icing of the cake gyapon na siya. Ikaw nga nagtindog na di ang away motor, na kay amigo nga naisakyanan, dawata na kamatuoran nga dito ra gyapon, medyo mauna nag-attract sa four wheels. Siyempre, kinsa ba yung babae nga di maganahan nga ihatod sa siyang balay o pwede siya maka road trip tungod siya na si sakyanan, no? So, matawan mo ay mo kalagot sa mga babae o hili o ka na four wheels. Kaya po na mo'y anak nga babae, mo po ninyo ipangandoy nga tana ang inyong anak mahatod po ma-door to door. Correct. Kaya dagan di ba lalim mo sakay kag jeep, ma-hold up pa ka, napag-COVID. So sa imo, manikamot ka nga maka four wheels ka. Ang problema na sa four wheels, tapos kung bati siya, mag-ampo lang kag bati siya kinaiya, pero at least, muhawa na gyapon siya. Problema kung four wheels pa siya, tabutan pa siya, family-oriented pa siya, wala na, pangitan naglaing babae, yabo na ka. Tirada dia, ha? Okay, very good, very good. Share ya po ninyo ito ang live stream ha. Yung mga Facebook pages. Kasi pag-share nga 1 hour na, nga nakapaspas. Isa ka oras naman, good? Para gyapon pohon. Para gyapon pohon. Paki-share ni siya nga podcast, paki-share ni nga podcast, o kani nga live, para sa katong mga lalaki, yung mga kaila diya nga, nagproblema taong kay wapag yun mahalin. Wapag yun taon mahalin, mga kwan. Hello? Yan o, check mic. Okay, by the way, ang atong programa ito ka to sa TCK, the Colon King Fruit and Vegetable Fiber Juice Drink. So, medyo dagan ko yung nakaong karon, ako ning ibutang sa bugnaw nga tubig, imnon ako ni Herb, para ma-flush tong mga toxins na nasa mo mga tinaid. Mga toxin. Okay, syempre, pwede mo mag-order ani online, isa dito sa Facebook, tck.ph. tck.ph. Okay? Tapos, Cherry C, katong ng mga apor diya o katong mga gatarbaho, para dipisan yung kagalingon, dapat nagyan mo Cherry C Food Supplement Capsule, ha? With Kamo Extract, isearch ninyo na kung sa ka-powerful ng Kamo, plus calcium ascorbate, plus zinc sulfate, ha? Cherry C, barato na kayo, pwede sa ninyo na ma-order online, pwede nila i-deliver, i-search na ninyo ang Cherry C. Okay? O siyempre, ang Biramax Capsule, pwede kayo pa ninyo na ma-order online ang Biramax Capsule. I-type na ninyo ang Biramax na main FB page. Order mo dito. Og na ako'y bagong endorsement, Erp, ang atong Cactus Juice. Ano sa man, Erp? Cactus Juice. Cactus Juice? Rhapsody. Gwapo kay grabe mo na yung mga health benefits ning Cactus Juice. Anti-cancer. Pwede din na ma-juice, eh? Kulba, US product. US product.
Pohon ako rin yung ipakita sa inyo kung saan Cactus pag-order juice, ani o kung sa'yo mga ingredients. Grabe din ni Erp. Medyo sa tira na ilan, so tira Yun tapos sa mga pamagi, tino-order. Erp, na Medyo may daliran kamahalan nila. na Erp. Medyo may kamahalan Erp. Kaya ni-hit man kayo ni siya, ta very effective ni siya. Di rin ni siya tambal, juice lang yun ni siya. Lifestyle Asa ni nga, O na, Elite Global Rhapsody, ano? cactus juice, Cactus juice na yung usa ka box, ana. O sa Indigo Global. Yeah. katong mahilig og Wapo. kape diha, diri na ta sa healthy nga kape na maligya sa kuani with spirulina, barley grass, mangosteen, napay unsa na isa, moringa, kalamunggay, moringa flakes, o kaning agaricus mushroom, 9-in-1. Paz Cafe 9-in-1, no? Very healthy nga kape. Paz Cafe. Oh, yan. Asa na made, Erp? Rini sa local Amazing. kagaya, support local ta. Paz Cafe. I-search lang ninyo ang Paz Cafe. Sige, Pwede mo pamilya rin mag-order ako. diha. Muna nga si Masapo pinabot og jingle. Muna nga kape. Oo, tama. Kay Ah. ko na niya. Kay Popin ako na Siren di ay. At tangin ninyo sa akong vlog kung unsa ni kanindot nga kape. Okay? And Erp, syempre ang atong Yep. before ta mo biya og i-play ang atong featured local song, please. Bisaya Oy T-shirt. Yan, i-like din nyo akong Facebook page sa Bisayaoy Clothing. Yan, Bisayaoy Clothing lang sa Facebook o sa Instagram. Sa ako na yung i-follow po nyo sa akong YouTube channel, Joe Romantico, sa Facebook. Kanang nakabutang da DJ Joe Romantico, Instagram Joe Romantico. Yan, sa Laika, Twitter, o guban pa. I-search na nyo tanan. Pero ang katong order sa t-shirt or pwede silang mubisita sa Bisayaoy Clothing. Yan, search na nyo. Salamat, salamat. Salamat kayo sa inyo, ha. So, mura to siya. Okay. Okay, again, please, paki-follow ko sa akong Instagram kung wala pa mo naka-follow. Bernie Bitokto o Bitok University. Akong YouTube channel, Bitok University. Kanya akong fanpage, basi pa mo naka-like, Bitok University. Dagang salamat kayo sa inyo, ha. I love you kayo. Apertig you kayo mo. Grabe lagi sa unag yun. Thank you sa inyo tanan, ha. Okay? Oga! Salamat guys, salamat. So kani atong i-play karon. Wait. Kani. Alright. Bi ako sang klaron bi kung ni-play na ba mi. Ako sa ni kay base yun niya di ni po play na side mawawan sa dani. Bayan na akong nilagway kami, ano man manigawas. Ayo, naibahog. Matag Piraso by Ferdinand Aragon. Ayan. Moni siya. Adyan lang kaya. Nanay song. Adyan lang kaya. Murag di man mo ang pagka-framing. Adyan lang ha. Naraw. Ayan na. Ito na po. Let's watch this. Walay pagpasol maguna Umasayo pagkatingala Dili mautrong orasan Doaton lang unya pasatan Dugay ko na untakini Kibuhatapan ako Sa pagkakaroon Andam na Ako nang bawi yun Ang matag piraso Matag ritaso Sa nabu akong kasing-kasing Nagapabiling Nagapangandoy Kanimo
basol maguna Pumasayo pagkatingala Dili mautrong orasan Dawaton langon niya pasagdan Dugay ko na untakinig Kibuhat tapan ako Sa pagkakaroon Andam na Ako nang bawiyon Ang matag piraso Matag ritaso Sa nabuak kong kasing-kasing Nagapabiling Nagapangandoy Kanimo Kay basin pa mapurma pag-usap Ug ang bungkag mahimo pag-usap Ug dili ko ikapasangil Kanimo kong para sa lain Ang pinitig si mong kasing-kasing Ako na lang ang magpadaplin Oh, ako na ang pawiyon Ang matag piraso Matag ritaso Sa nabuak ko Kasi